pagdaig pagsimba sa Ginoo. Kini nga simbahan mga kaigsunan ko, dili gid dali balintang kay dungan-dungan di pagtukod diha smart mga igsoon. Natukod ni atong panahon sa pandemic. Amen. Kadtong mga panahon nga ingnon mga gimis kasimbahanan uban nga wa kuno mi trabaho, kini mga pastora sige ra manig burdo-burdo. Og salamat sa Ginoo kay gitagaan big mga bulhaton mga igsoon sa among pag travel mga kaigsunan, manlabay may mga kaigsunan. Praise God. Tungod kay ang kalipay naara maguna nimo mga igsoon, tugutan nimo nga mag-uol ang imong kinabuhi nang magmagulaanon ka gayon. Pero bisan sa kagulaanan tugutan nimo nga lipayon nimo ang pagalingon na pagmalipayon ka gayon mga igsoon. Bisan do na problema, do na rason nga malipay. Amen. Everybody say praise the Lord. Tungod kay naa siya nga kauban nato sa atong kinabuhi. Amen. Mahinungdan nato nga panahon na nangita mig mapamaagi nga unsaon namo ma-enjoy namo ang among kinabuhi. Tungod kay diha sa local church dunay dako kay pagpugong diha sa panagkatigo mga kaigsunan. Diha lang sa San Vicente nagtigom mi sa mga balay, pero niingon ang kapitan nga pastor, ang iyon tagyong ka nga ayaw na lang yun pagpadayon. Gawas kung doon na kay 200,000. Kay 200,000 man ang multa diatong panahon na mga igsoon. So matod pa niya, pero wala kay 200,000 ang iyon ka undangin na lang sa paghuwat na lang kanus i-approve sa gobyerno nga mabalik nga itong pagkatigom. Moto inungdan nga din Miss Bukid, biyahe mga igsunan ko, kawan Pastor Bernie, maglatas Miss Bakalasangan, og salamat kay ang among tawag, wala gyud naputol kay ang Dios nagapamuhat og ebidensya ni anak kini nga bulhaton natukod mga igsuon ko, sunod sa mati mga kaigsunan ko, kanang mati makita nyo sa dalan, maugin ni mga kaigsunan sunod, dili dahil may nagpahina og dalaygon ang Dios alang ni anak mga kaigsunan. Palagpakan nato ang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. O salamat sa nang kaigsunan sa Balubo. Amen. Ang uban mga parintis sa mga asawa dire. Amen. Hallelujah. Salamat sa Diyos na niaka mo nagpadayon usab sa pag-alaga diha sa Ginoo mga igsoon. Mato ta sa pagpanindog agi pag respeto, amen, sa mga pulong sa Diyos mga igsoon na atong pag-isgutan karon ning tagnaa sa kabutagon mga igsoon. Praise God. Ug sa mga bisita na niya karon, amen, nalipay kayo ang Diyos sa inyong mga kinabuhi na miduaw kita ning balay alampuanan mga igsoon ko. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Gikan yun sa conference mga igsoon, matod pa Pastor Cora, wala pa mo napiktoy sinungaw, ito apel po mi. Kitang tanan, pero sa tanan atong buhaton aron sa paghimaya sa atong Ginoo. Diya sa libro mga igsoon ko sa 1 Chronicles chapter 11 verse 14 padulong sa 18 mga kaigsuonan. Praise God. Ang pulong sa Diyos, hallelujah, na kanayon. O sila na nagtindog sa taliwala sa maong luna, nga gipanalipdan nila kana o gipatay ang mga Pilistihanon o giluwas sila ni Jehovah sa usa ka dakong pagdaog. Og tutulog kagatluan kapangulong tao nangadto dito sa bato kang David, ngadto sa lagob sa Adulam, og ang panon sa mga Pilistihanon nagpahiluna dito sa walog sa Rapaim. O si David dinha di ay sa sulod sa malig-ong salipdanan o ang mga bantay nga sundalo sa mga Pilistihanon dito sa Bethlehem. O si David gihidlaw og miingon, o nga may usa nga muhatag unta kanako og tubig nga mainom gikan sa atabay sa Bethlehem nga tupad sa pultahan. O ang tutulo ming sugot sa taliwala sa panon sa Pilistihanon ug timba og tubig gikan sa tabay sa Bethlehem nga tupad sa pultahan nga gidala kana ngadto kang David. Apan si David wala mo inom ni ana kundili kana gibukbuk ngadto kang Jehovah. Tao nga nagbutang sa ilang kinabuhi sa peligro, kay sa peligro sa ilang kinabuhi ilang gidala kana busa siya wala miinom ni ana. Kining mga butang nga gihimo sa tulo kagamhanan ka mga tao. Diri pod mga igsoon sa Exodus chapter 28 verse 35. Ang pulong sa Dios ng kanayon og sa iyang mga sidsid buhaton mo og mga granada nga asul og purpura ug mapula sa ilang mga daplin, naglibot ang mga kampanilya nga bulawan sa taliwala nila nga maglibot. Praise the Lord. Magampo ta maigsoon gamhanan og maluluyo na mga
ni kami ning dapit sa sayong kautuhon amahan sa maong selebrasyon o Diyos ning adlaw diri sa dapit sa Balubo amahan. Lord, nasaid kaming tanan ikaw nagpahiluna ng daan. Busa sang kapi ang imong alagad sa tanang Ginoong amen sa imong paggamit. Lord Jesus, nga dili sa mga tinawhanon o Diyos nga katuyuan. Apan landong sa imong gahom Ginoo nga mga pulong o Diyos nga amo pagahisgutan. Mahimo kining pagkaon sa mga kalag nga nagapatalinghog karon. Bisan pa sa mga bisita o Diyos, amen. Nga doon na sila makatunan gikan kanimo amahan. Tuguti o Diyos ni adlaw magapamuhat ka sa among taliwala o Diyos, amen. Kurala kining dapita sa imong kagahom Ginoo. Kining tanan among gisalig kanimo lamang. In the name of Jesus Christ we pray. Amen ug amen. Palakpake ang Diyos mga igsoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise God. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Amen. Makalingkod na ang tanan. Amen. Ang Diyos magapanalangin kanato mga igsoon. Amen. Matod pa sa atong gibasa. Amen. Og kini anha sa ibabaw. Exodus chapter 28 verse 35. Og kini anha sa ibabaw ni Aaron kung siya magalagad og hingdunggan ang tingog ni ana kung siya magsulod sa dapit nga balaan sa atubangan ni Jehova og sa mugula siya, amen, siya dili mamatay. Magisgot ko mga igsoon ning sa iyong kautuhon sa subject nga naguluhan. Never ring the bell. Praise God. Hapit namang ting jingle bells karon no kini hapon panong naman si Disyembre. Ang atong subject nga naguluhan, never ring the bells or the bell. Kung unsay moabot sa imong una-una, kung maghisgot kita o kining bagtingan or bell. Aron sa di pa nato na isgotan aron sa yon sabton, si Pastor Birney repire man kanunay ni nang nai-whistle sa baba. Inig mo whistle, bot pasabot, doon ay violation. Amen. Kung di ka whistle, ay basi natulon ang whistle. Ningo meron sila gitulon man imong whistle rep. So, unsa may moabot sa imong unahuna, amen, praise God. Kung maghisgot ta og kanang bell, bagtingan mga kaigsunan. Amen. Now, sa all times mga igsoon ko, ang bell, dako kayo nagkalabutan sa kinabuhi sa mga tao diha nang mulupyo sa kung asa madadapit mga igsoon. It might be makakall nag-attention, amen, o sa ka-signal mga kaigsunan nga ipadala mga kaigsunan ko, praise the Lord, hallelujah. Aron magtiling-tiling, aron mabalaan kung doon ay kakuyaw o panalangin ba nga moabot sa ilang dapit mga igsoon. O kung sana ka-importante kayo, apan ang atong subject na guluhan, never ring the bell. Praise God. Samtang niuli ko gabi, gikan mi nag-basketball, dili karon nga gabi, itong mga labay pang mga gabi, dugay-dugay na mga igsoon. Pagsakan ako sa balay, naman mi iring. Aba mapuy mo iring sa inyong balay? Nakoy iring at taga-bukid. Moto siya wildcat, kaya gikan gito sa lasang. Niuli sa balay, pero prior rato, among gipalitan og kanang hikot sa liog ba, kay mao man kunuhay na sa syudad, butangan ni mong hikot, aron mabalaan nga, naitag-iyaan ni nagatiman. Unya, naapuntoy kanang gamay nga bill sa iyang liog, nga iniglihok niya, magtiling-tiling, maglihok-lihok, magtingog po. Pag-uli na ako, gikan ko nag-basketball, natiga ako si iring nga, perti man kaluya, namiyahok ba, sakit-sakit sa akong tiil. Meow! Meow! Kung sa may nagtabuan niya akong iring. Gawa masigo na yung bahugis mga bata. Kaya sa ay good po, bahugan siya, tungkol sa iyang kalaagan, kay mga hunting man lagi siya, dili kakaunon gihapon sa ubang mga hayop dito sa balay. Apoy iro bukaon, na uban po mga iring, mga igsuon ko. So naluoy ko, samtang nagtanaw ko niya, nasabtan din ako ang iyang kaluyahon, mga igsuon, kay sa iyang pagpaghunting, dili na dahil siya kakuha sa irong ilaga. Kaya naaman na ito. Ang iring baya, maghunting na siya, murag kuan ba ng iyang lihok, pinahinay, pino-pino. Inig aksyon, nagdasbag sa ilaga, muingon man tong bel, talag-talag-talag. Di, makadagan ang iyang, ang iyang dakbonon. Mo nang muli sa balay mo siya, meow, meow. Sabot siguro niya nga, uy, kuha.
Luoy kayo. Praise God. Motong giingnan nako ako mga anak. Hoy, nakpanak iring. Kuhaan ang bill niya kay dili na makakaon, kay di na makapanghanting, kay di na maepektibo sa iya, kay imbis pinahinok ra ang iyang trabaho, di naman siya makakuha kay kada lihok niya mo. Tiling. Makabantay na ang ilaga nga na ina sa luyo. Mismo na muna na niyang kamang-kamang kay kini sudan na gini karon, sudan na gini. Pag aksyon naglukso, miingo man tong bel, tiling. Kadagal ang ilaga. Uli sa balay, periting luuya kayo. Putlan. Karon malipayo na siya uli. Nga naman nana sa ikuha. Never ring the bell. Doon ay mga example sa Biblia. Amen, praise the Lord. Diha sa Old Testament, diha sa labi na diha sa tabernakulo, mga igsoon ko. Amen, praise God. Nga gialaw pa lang ang musulod sa templo ang mga nagdumala niini, wa pay labot ang mga tao. Og usa sa ilang mga uniforme, dunay mga bell diha sa kilid. Dunay gipangbutang nga mga bell, mura katong bell sa akong iring. Nga but pasabot diadto, ug kun maglihok siya, magtiling-tiling tong bell, mga igsoon. Kling. Dili lang to basta-basta nga bell, mga kaigsunan. Tungod kay magsimbolo to sa iyang kinabuhi. Kay kun sa panahon nga dili na gani mo tingog ang bell, ang mga tao nga nas gawas usaray una-huna, wa na tigok na ang atong pare. Oh, praise God. So mao tong gibutangan to siyang bell, unya gihikta lang iyang tiil. Kay di man sila makasulod, kay kung musulod sila, mga matay silang tanan. Tungod kay katong dapita, gitawag sa Biblia ang balaan kaayo nga dapit. Everybody say praise the Lord. Unsa may implication kanato karon ning mga Kristohanon. Amen. Ang mo'y pasabot niya na mga igsuon ko nga ang panimalay sa Dios do nagyoy kasaba. Amen. Everybody say praise the Lord. Sorry sa atong mga bisita nga karon pa sila naka-attend, mga igsoon ko. Apan mo tayo ni pastor, nga dili lang ni amo, Pastor Bernie, dili lang ni amo kining mga pagdaig, kung dili naggikan kinis Biblia. Amen. Ang Biblia nagtudlo nga dunay kasaba diha sa panimalay sa Dios. Kay unsa may mahitabo kun wala nay kasaba, patayin na nga iglesia. Everybody say praise God. Ang Diyos, ang salmo, ang tanang dunay ginahawa, kinalan maghatag o mapagdaig diya kan Jehovah. Dunay mga kasaba nga pagabuhaton, wala ta na sayop, nata sa right track, mga kaigsunan. Amen, mga kaigsunan sa balubo, nata sa ustong dapit, di na to ikaulaw ang pagdaig sa Ginoo, kay kaubuton kini sa Dios. I don't care kasabahan ang kalibutan, as long as malipay ang Dios. Kay sa panahon ka kining simbahana, ug wala na gani kasaba, patay na ni nga iglesia. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Kung wala na yung mutingog dire, wala na yung pagpakpak dire, wala na yung singgit og praise the Lord, wala na yung singyalis ka doon ay kinabuhi, mapatay nagbawag iglesia. Apan samtang katong bell magtiling-tiling pa ganito, ang mga tao maminaw, buhi patong tao nga nagtikaw-tikaw diha sulod, gipadalanginan pa sa Dios. Amen. Samtang doon na pa'y kagahop sa mga pagdaig, doon na pa gani kagahop sa mga tingog sa mga katawan, but pasabot buhi pa ang Diyos nagasupply pagpanalangin niya ng mga katawan mo sa Kristohanon, labi ng mga bautismado sa pangalan sa atong Ginoo. Ang mga pagdaig sa Dios ato nang kinabuhi. Amen. Praise God. Dili lang na trabaho ni pastor, dili lang trabaho ni brother, kitang tanan ato ng trabaho. Tungod kay kung di ka makabaho mo daig, wala kay dapit dinding panimalaya. Kay kining panimalaya dapit di sa mga tao nga nagkayusa sa pagdaig niya sa Ginoo, mga igsoon. Amen. Everybody say praise the Lord. Nag-ingon ang Biblia nga kung ang tao nga tuwa dito sulod sa tabernakulo, wala na'y tingog, hilom na, inigpaniid nila, wala na'y magtiling-tiling. Unsa ilang buhaton, ilang huguton ang pisi, aron ang iyang patayng lawas magawas dito, mga kaigsunan, sa maong dapit. Everybody say praise the Lord.
Og buot na ako masayran nga kining dapit buhi man nga dapit o patay man nga dapit karon ning taknaa sa kabuntagon mga igsoon. Hallelujah. Atong sugdan ang pagdaig sa Dios. Atong paminawa ng tingog sa mapagdaig sa Ginoo. Atong ipatugbaw ang atong tingog. Kita nagsaulog karon sa ikaduhang anibersaryo mga kaigsunan ko sa pagkamugda ni mga iglesia. Ayaw pagkadlok ka moingon ng kalibutan. Kana sila mga sabaan, kana sila mga samukan ka mga tao. Mga kaigsunan ko kaya nga atong gihimo ang pagsunod lang sa kaubuton sa atong Ginoo. Atong palakpakan ato atong kamot sa pagdaig niya sa Dios. Praise God. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Buhi giday. Otro. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Buhi giday mo diha. Amen. Sa ingon sa Biblia, ang dili na gani mabati ang kasaba sulod dito sa tabernakulo. Unsaon to? Birahon. Ipagawas nga naman kining dapita walay dapit ang mga patay nga mga pagdaig. Busa ko ng inyong siban way mga kasabang pagdaig. Patay na nga dapit. Mangita kag dapit kabuhi. Kasama ni ini mga igsoon ko nga buhi ang mga pagdaig diya sa Ginoo. Kay sugo na sa Ginoo tanang ginawa. Kinahang tanang may gininhawa. Kinahang maghatag og pagpaimuot diya sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Busa kun mo adto ka sa imong local church, dili man magmatter ang atong building, bisag unsa pa ang atong building, wala pa yung mga bongbong diha, dili pa maayo atong mga simento, wala pa yung mga takto mga instrumento. Amen, praise God, dili na mo'y basihan. Kaya mga pagdaig bagikan sa kasing-kasing sa mga tao nga gitawag sa atong Ginoo, nga imong kalipay, bisan dili wanag basi sa imong makita, tungod kay tinuod nagpangalagad sa Dios, nagpangalagad uban ang pagtuo diya sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Daigo na to ang Ginoo. Daigo na to ang Dios. Praise the Lord. Ang tanang may gininawa, magdaig sa Ginoo. Amen. Ano nga magkamudaig, Brad? Everybody say praise the Lord. Wagin mo daig. Everybody say praise the Lord. Wagin mo daig. Wa na siguro ni. Wa na mambagting. Everybody say praise the Lord. Palakpakan atong Ginoo. Wagin mo daig. Kamu dari sa gawas, gapusan ning tawhana, ipagawas dito. Dala gapusan dito. Kay mao nay order sa Ginoo. Kanang di na ka mao mudaig panggapuso na ipagawas na. Lah, igawas na dito. Kay di na siya mudaig sa Dios. Hala. Sige, gapusa. Biraha dito. Kay kini nga dapit dis mga buhi. Dili dapit sa mga patay. Dapit dis sa mga tao nga dunay mga pagdaig na sa Ginoo. Hallelujah, glory to the name of the Lord. Amen. Busa kung mo andin ka simbahan sa United Pentecostal Church, anda magi mo kaugalingon, kailangan magbatol ka og espiritu sa mga pagdaig diya sa Ginoo. Kay diya sa mga pagdaig diya na to, amen, praise God, makabatol ta og kusog sa atong Ginoo. Amen. Naman tayo daghang kaubang pastor dire, makaobserba na sila sa ilang mga local church. Katong mga tao nga dunay kasing-kasing mudaig sa Dios, maura tong mga tao magpabilin, moabot ang mga bagyo sa kinabuhi, mga kalisod sa kinabuhi, mga problema sa kinabuhi, mga kawalan doon, mga kapitos, apan makita nimo magpabilin nga malipayon sa buluhaton sa Dios, nga naman ang ilang kusog, wala nagbabase sa ilang kaugalingon, apan nagbase sila diya sa kagaom sa atong Ginoo mga igsoon. Pankatong mga tao nga sige lang panguyog pos bitaw. Di wala ko nag-refer sa karon pala nakasimbaha. Katong mga bautismado mga igsoon nga pag-abot sa simbahan, tudluan pa nato pakpak ba para sa Ginoo, lukso para sa Dios. Mao tong mga tao nga dali kayo
ianod sa kalibutan. Dali kayo mawala sa buluhaton. Everybody say praise the Lord. Busa kung gusto ka nga magpabilin ka diya sa tilan sa Ginoo, tudloy ang imong kaugalingon sa pagdaay kay dili exempted ang tanan. Dili lang ni buhaton ni pastor, dili lang ni buhaton sa song leader. Kitang tanan kina na makabauta musimba sa atong Ginoo aron makabaton tag kusog gikan sa Dios. Everybody say praise the Lord. Diya sa dulang boxing mga igsoon, doon na po'y bell diha. Doon na kay panultion nga save by the bell. Amen. Pero alang sa mga pildido, ang pagpatingog sa maong bell o sa kalipay kay nila o kadaugan sa di mo ring ang bell. Nga naman makapahulay sila, makaregain sila strength. Praise God. Amen. Makarelax sila, maundangan sila bukbuk mga igsoon ko. Apan alang sa mga taong madaugon ang pagtingog sa maong bell, usa ka frustration alang kanila mga igsoon ko. Kaya nga naman, daghan pa kong trabahoon, daghan pa kong funds nga akong i-release para sa madipit na ko ang akong kaaway. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. Busa walay panahon sa pagpatingog ni anang bell kung siya'y pabuton mga igsoon ko. Tungkol kay naaman siya sa maayong posisyon. But pasabot ang pagtingog sa bell. Paborito alang sa mga pildido. Samtang ang dili pagtingog sa bell, mao kini ang ampay sa mga taong madaugon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Ang atong kinabuhi mura ta nagdula og boxing. Walay AC nga bato sa langit na naglingkod lang tagpaharuhay nagduyan-duyan. Amen. Dunay karaang awit dili masayon. Amen. Everybody say praise the Lord. Ngutana ko sa ugangan. Kung kumusta man ang inyong pagpangalagad sa una. Yun sa mubaktas mi og pila kilometro ng Bakingking manong San Jose. Muagi mig bukid. Masugatan na mong ulan. Amen. Kabiba og bag, salingay og bata. Wala pa may usong payong. Makita saging sakdong, makita og dahon skarlang sakdong sa ulo para lang dili mabasa. Pero bisa kung saon, basa gyud mga igsoon ko. Ang lubot magkalapok, ang mga tiil magkahugaw. Pero padayon sa pag-alagad sa Dios nga malipayon mga kaigsunan. Gano man nakasabot nga ang pagpangalagad sa Ginoo, pakigbisog ni, pakigbugno ni mga kaigsunan ko, pakigaway ni, walay sayon dire, walay suroy-suroy dire, wala lang mga kaigsunan ko tuya-tuya dire ka mga lingkuranan. Kung gusto ka maluwas, kilalan makigbisog ka sa imong kaugalingon. Muaway ka mga igsoon ko, sa away sa pagtuo, mupadayon ka, muadto ka simbahan, mulautay ka sa may mo pag-alagad sa Ginoo. Everybody say praise God. Ayaw tuguti nga mapupus na lang ang imong panahon igsoon sa kalibutan. Apan wala paghapon, may sakto ang imong pagpangalagad sa Dios. Samtang doon ay panahon. Amen. Ang atong kilabuhi murag doon ay boxing. Murag boxing. Muabot nga bagtingan, tabot pasabot, time is up. Ug mubagting na wala kay mahimo bisa pagod sa kakusog lagi mong kinumo. Wala na kwenta. Everybody say praise the Lord. Wa ta kay balo sa atong time clock. Sa atong kinabuhi. Amen. Busa palandong nga samtang di pa ta mo abot nga bagtingan sa kalangitan. Amen. Na insakto na utana ang atong pagtuo diha sa Dios. Everybody say praise the Lord. Kung naka-attend kag mga examination sa eskwelahan, moingon ang teacher, finish or not finish, pass your paper. Nahuman kag wala, isubmit na lang imong papel. Kay oras na, amen, wala na'y panahon pa sa pagtubag. Ayaw pa abutan nga mapupos na lang. Dinis kalibutan ang imong kinabuhi igsoon. Nga sige ka na naglaroy-laroy diha. Sige lang kang suroy-suroy sa mga kaligawan. Panikabuti ang imong pagpangalagad sa Dios. Tanawa ang imong pagtuo. Barong ka malikod. Pakig-away ingon nga maayong tao sa Dios. Praise God. Everybody say praise the Lord. Barog, naara na to. Pastor, lisod magsimba. Lailis na diyo naara na sa imong decision sa imong kinabuhi. Amen. Everybody say praise the Lord. Naara
imong pasentido kumon saon imo pagplano ang imong pagpangalagad sa Dios. Dili man ta niagi man tang tanan sa pagsugod, wa may niagi nato dito nga largo na ta. Sutoy na ita nga mul mahimo rin ang pastor na yun, mahimo rin ang mga opisyalis wa nangagi man kitang tanan sa pagsugod nga halos di patamusudas simbahan nito patas gawas pagigsuon kay maulaw ta niagi ta ni aneng tanan, pero naana nato unsaon nato pagposisyon ng atong kaugalingon nga gusto nato nga magapadayon ta bisan moabot ang mga hagit sa kinabuhi, moabot ang mga problema, moabot ang mga balatian, mas pilion nato si Kristo nga ang Dios nga nagluwas kanato kaysa mga kalipayan ni ining kalimutana. Yes, tagan may kaligawan ni kalimutana, apan mas pilion ako ang iya sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Kay musugot kag sa dili. Amen. Moabot ang panahon, bagtingan ka. Wala na kay panahon na pupus na. Unsaon naman lang nimo pagatiman sa imong pagpangalagan. Matod pas uyo ani Pastor Casimiro si Sampor. Walihan ni Pastora Consita. Sampor, magalagad na kao sa Ginoo. Sampor kay tiguwang na kao, kilala magalagad na kao sa Ginoo. Mutubag raay Consita. Pag magluya na sa Sampor, atsara ko biyo, surrender. Surrender na ko, Lord. Ingon si Pastora Consita, pagka pilosopo gini ako manghod. Magalagad na kao sa Ginoo, kay taas imong edad. Ada Consita, inig magluya, mula ang radayon ako, surrender, Lord. Abtis kamatayon. Wa ka surrender, Lord. Kay wa man ta kay balog kanus artataman. Amen. Nahibalo ba mo kanus ara mo taman? Na ay mga bata pa maayong lawas manghod pa nato, pero nag-una na sila dito sa sementeryo mga igsoon ko. Doon na tayo kauban ng pastor karon sa Caraga pagkulang manghod pa nato. Tuwa na dito mga kaigsunan tuti wa man ta kahibalo kanus ang atong panahon mga kaigsunan. Busa samtang niya ka nagapaminaw ka pas pulong sa Ginoo. Hinumdumi nga may katapusan ka. Hinumdumi ang imong kalag nga mga tubag ka sa Dios mga igsoon ko. Moabot ang panahon nga mga tubag yung ka sa imong magbubuhat. Pwede ka mulikay, pwede ka mudagan, pero di ka makalikay ni atong katapusang panahon sa atong Ginoo. Kaya ang tanan mga tubang sa hukmanan sa Dios. Palagpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Si Job, unsa man ang kinabuhi ni Job? Nagpatuyang ba si Job sa iyang kadato? Nag-enjoy ba siya maayo sa iyang mga kabtangan? Niabot usab mga igsoon ko ang nagpungasi nga mga problema ni Job. Nakadbasa na tanan mga igsoon ko, di ba si Job? Nagpungasi ang iyang mga problema. Wala tuo mga kaigsunan ko. Naupaw na gani si Job. Dili man na si Job, si Barbon man na. Naupaw na, grabing problema. Sulob nagsakaw, gihuboy-huboyan. Nagbalata. Pero ingon nga maay nga sundalo, gunit sa kamatuoran. Pabilin. Hallelujah. Doon ay panahon ang yawa mo katawa na to. Sadang magkatakilid na ta sa itong pagpangalagan, baka barag-barag na ta. Pero padayon lang mga igsunan ko. Tugutin ang patagkatawa sa kaaway. Mubalik din nila mga igsunan nga pagkaulaw. Tungod kay decided ka nga mupadayon diya sa unahan mga igsunan ko. Even praise God na nasa imong kalusuran nga akong piliyon nga mupadayon ko sa akong pagtuo. Bisan mo abot ang mga kalistanan, mga problema, mga balatian, apan mo padayon ko sa akong pag-alagad sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. Palagpagan nato ang atong Ginoo. Doon ay mga tao ni David nga atong gibasa sa First Chronicles mga igsoon. Gitawag nga mga kusgan, mga valiant man mga igsoon. Mga sa away dili basta-basta. Mga kung sa ato pang pinulungan, mga bagtik nga mga tao. Sadang si David nagtago ngadto sa langob sa Abdulam tungod sa mga Palestine mga kaigsunan ko, praise God, sa ilang mga kaaway. Nagtago siya sa langob ug wala na siya dito'y tubig nga mainom. Ug mingon si David, may tao unta na nga maghatod kanako og tubig nga mainom. Og nadungog ni sa mga tao niyang kusgan katong tutulo ka mga tao og niasanong sila sa tawag sa mong hari og miadto sila sa pagkalos sa tubig mga kaigsunan ko dito sa tapad sa ganghaan sa Bethlehem nga dito ang mga kaaway nagbanig mga kaigsunan ko tuay daghang kalaban yung problema unsaon nila pagkalos
Amen, praise God. Gato ay dagang kalaban. Madyaw lang magkalos sa uhot nga walay day kalaban di mo masugat. Madyaw lang magkamo di as mga tabay nga way kontra yung nagbantay. Pero doon na gali nagbantay, di na basta-basta. Amen. Pero ang mga tao ni David, luyo sa kamatayon nga sitwasyon, nagpabilin, nagsanong mga kaigsunan. Tungod kay decided sila sa ilang kaugalingon, dili sila mo tugot nga manaami sa kapildihan. Apan ang amo pilion nga magpabilin mi, mas maayong mamatay nga naami nga nagalagad kaysa buhi nga hindi kamatay. Isugba ngadto sa impierno. Everybody say praise the Lord. It's an honor nga makaigsunod sa may tabo sa atong kinabuhi nga naata sa tilan sa Ginoo. Unsa may dangatan sa unahan kay wa man ta kay balo, apan dako kay nagadungog nato diya sa Dios mga igsoon. Kaysa nagpabilintang himsog may lawas na ang tanan, pero hindi ka katapusan dito ka sa linaw nga kalayo maglangoy-langoy. Everybody say praise the Lord. Ug ang Biblia nagkanayon kining tutulo, misugot ug misanong. Pinundan sa ilang pagdala sa tubig, miingon si David mga igsoon ko, di nako ni mainom nga tubig. Tungod kay kini nga tubig nagsimbolo sa kinabuhi sa akong mga katawan. Busag giyabon niya ngadto kang Jehova, iyang gihatag ingon nga offering makaigsunan ko ang tubig nga kinalos dito gikan sa atabay sa Bethlehem mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. Unsa man kini nagisgot kini makaigsunan ko sa atong kinabuhi. Kining dagan sa atong kinabuhi mga igsoon ko. Layo pa ang atong latason. Dagan pa siguro nga mga suba ang atong tabukon. Dagan pa nga mga problema ang atong encounter. Apan ibutang nato kanunay sa atong huna-huna. Usa lang atong desisyon nga mupadayon ta og di ta mo surrender mga igsoon ko. Tungod kay matod pa kun muundang ka, wala di kanimo ang kadaugan. Walay kadaugan sa mga tao nga nagpangundang sa pagpagalagad sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Usa ka common kay mga igsoon ko nga tagline sa mga sundalo mga igsoon diya sa Amerika. Ang Amerika doon na sila gitawag nga Navy SEAL. Og usa sa common nga tagline niya, never ring the bell. Praise God. Nga naman, kining mga tawhana mga kaigsunan ko, ilang gipangita ang kaluyahon sa ilang lawas o gunahuna o ilang ang gipaningkamutan nga mawala na sa ilang kinabuhi. Amen. Pag moingon sila nga di na makaya, ilang kuhaunan nila nga makaingon sa kaya gidi ay. So tanan mga igsoon kong posibilidad, ilang gihimo, ginabansay nila ang ilang kaugalingon. Praise God. Matag-adlaw, ginabunog sa iyo pamubangon, ginabansay, gani ang ilang edad, doon na sila hustong pangidaron nga musulod ka ni ana. Di ka pwede musulod og lapas na ka mga igsoon og 30. 26 padulong paubos. Mo na ilang isalang ni ana nga mga special forces man nila mga igsoon. Kung nahibalo mo katong tropa nga nakakuha kang Bin Laden mga igsoon ko, mauto sila nga mga sundalo. Gagrabe kay isdapi kay ilang mga lihok mga igsoon. Pero nahimo silang inana tungod kay ilang gipaningkamutan nga mawala sa ilang una-huna ang tanang kaluyahon o sa ilang lawas muduyog usab sa tanan ng trabaho. Mao po niya nga atong pagpangalagad sa Ginoo, atong paningkamutan nga kining tanang makaluyahon mawala na unta nato. Everybody say praise the Lord. Kundi ang kadasig na tanay mabilin sa atong kinabuhi. Pagkalindot ko sa taga-Balubo, ang kadasig ramoy na tuwa kanunay sa buluhaton. Asa man ang pilusi pastor, asa man ang katin service, kano sa man tabang prayer and fasting, kano sa man tabang buluhaton pastor, mutabang ko pastor, mudunit ko, ako ring ipasimento, ato ring bongbongan, ato ring butangan rin o instrumento, o ang kadasig walay dapat sa kaluyahon. Ang nibisil gipanin kamutan nila, nga ang tanang kaluyahon sa una-una o sa lawas mawala sa ila mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Kung kini sila naningkamot nga mawala sa ilang kinabuhi, labaw tang magpaningkamot ngano man ang atong pakigbisog dili sa unod apan spiritual nga battle kining atong pagkinabuhi mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. Og naibalo ba kamo nga kining mga tawhana sa ilang pagbansay magdaladala na sila gamay nga bell sa ilang lawas ipikit sa ilang basanina. Kay unsa may simbolo niya ng gamay nga bell nga ilang daladaon na sila tagline never ring the bell.
butang na sa ilang kilid, mag-jogging, mag-exercise, muadto sa mga physical nga activity, nga maglakaw, magsawsaw man ang mga kalapukan, magpasaan na ng mga bugat nga imposible nila madaog, doon na sila bell sa kilid. Nga naman, doon na sila quotation nag-ingon, never ring the bell. Kaya sa panahon nga ilang patunugon ang bell, nagpasabot ka na nga mo give up na ko. Di na nako kaya. Inigparingo nila ang bell. Surrender na. Di na nako kaya ang mountain. Muna yun, never ring the bell. Huwag mo na yung klase sa mga sundalo, mga igsoon ko, nga mulangoy, kauban ang mga iho. Swim with shark. Tinuod yun na mga igsoon. Amen. Pasurahalon, mananagat ba ni kay taga-dagat man gini? Pero ambot lang ka, og makapamana ba ni siya og natapad sa iho? Panahon ng iho? No? Pero kini sila, bisan ang iho ilang katapad, pero makiglangoy sila kauban sa iho. Maingon ta nga, adili kay mamatay ko na, adili kay madaot ko. Ang tanang posibilidad sa tanang negatibo giwala sa ilang huna-huna. Og moingon sila nga ang iho delikado. Praise God. Kay mo langoy sila kauban sa iho. Ang tanang possibility sa pagkahuyang giwagtang ni aning mga tawhana. Kay nabili nila puro na lang positibo. Decided nga mo padayon. But at all costs makaigsunan. Bisag unsa parang terrain diya. Unsa pan nga hagit ang atubangon. Ang naa silang una-una. Nga magbadaogon ko. Murag mga balyad pa kayson mga taong maggugubat. Nga sa ilang pagpadulong sa gubat. Ilang gibutang sa ilang una-una. Nga dili ko muli nga pildido ko. Muadto ko kay magbadaogon ko. Ako ning i-conquer. Ako ning dagon kining baong gubata. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. Muna ginungdan niyo sila, never ring the bell. Praise God. Kaya kung mutingog na ning bell, bingo ng instructor, okay, uli na. Kaya di na nimo kaya. Amen. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Amen. Apan sa dili magpatingog sa mahong bell, well, padayon sa mong trine. Bisan mo atubang sa mga iho. Muna igingon sa usa ka sinira nagsulti mga igsoon. Amen. Dream big, start small. Pangandoy og dagko, sugod og ginagmay. Unsaon ko nung ilhanan sa tao nga mahimong successful sa iyang kinabuhi, magsugod sa iyang panimalay. Og timan ini matod pa niya usa ka komedya, pero dako kay emphasis sa atong kinabuhi. Kung ang tao kuno nga inigbatan niya kamao manghipos sa iyang higdanan, mao kuno ni mga tao nga posible nga mulampos sa kinabuhi. Nanghipos pa mo sa inyong banig karon? Masig wa pa mo kahipos sa inyong banig. Ang tao kuno nga posible nga mo success sa kinabuhi, inigmata niya manghipos siya sa iyang banig. Kay kung makahipos kuno ka sa banig, nakasugod na ka, nakahuman na kag isa ka task sa imong kinabuhi. Pag human na musunod na pud ang lain nga mga task mga kaigsunan. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise God. So mao ni mga kaigsunan ko, nagkinahanglan kita og disiplina, nagkinahanglan kita og perseverance, nagkinahanglan kita og paglahutay ning atong pag-alagad sa Ginoo. Sa gingon ko na gahina, ang pagkinabuhi nato sa Dios dili masayon, dili pirmi pahiyom. Dunay panahon mabug-atan ta, dunay panahon malistan ta. Apan kinahanglan ato ning langkaton gikan sa atong una-una. Moabot ang mga kabugat, mga kalaay, mga problema. Usa lang ibutang sa imong una-una, mo padayon ko, mula hutay ko. Amen. Praise God. Muswag ko sa unahan. Dili ta exempted. Kitang tanan moagi ni anang mga butanga. Every preachers moagi mga downfall sa ilang kinabuhi. Matag tao moagi sa mga low points sa atong kinabuhi. Usay maglibog na ta. Apan giingon ko kanina, kung gusto ka makalahutay, kinahanglan maghimo kag kasaba sunod sa panimalay sa Dios. Kaya mga tao nga dunay kasaba pagabuhaton sa panimalay sa Ginoo, maura ning mga tao nga giyahan sa Ginoo, gunitan sa Dios sa ilang kinabuhi. Apit taud-tada sila matagak, pero gunitan sila sa Ginoo. Ngano man, praise God, ang kabubuton sa Dios sa ilang kinabuhi, matuman pinaagi sa imong mga pagdaay o pagsimba diya sa Ginoo mga igsoon. Wala ko kay balugon sa atong mga struggles karon. Unsay atong hardship nagihan, mga kalisod. Panginabuhi, balatian ba?
kanayon ayaw pag-surrender. Ayaw pag-give up. Maulaw ka sa imong palibot. Maulaw ka sa mga tao nagtanaw nimo. Ayaw pag-give up. Walay kadaugan sa mga taong nangundang. Walay kadaugan sa mga taong nihunong. Apan sa nagpadayon. Amen, praise God. Dili man paspas siguro ang pag-uswag sama sa atong gilauman. Dili man siguro parehatag speed kakusgon sa atong dagan. Apan ibutang nga kanunay ka naa sa posisyon sa pagpadayon sa imong pagpangalagan. Di ibali ang mga pagsulay. Di ibali ang mga balatian. Bisag na atas mga balatian adto tag simbahan. Bisag na atas mga pagsulay adto tag simbahan. Bisag na atas mga kawaladon adto tas muluaton. Mga igsoon ko ngano man ang atong mga binuhatan makita na sa Dios ug panahon nga manginhalatag kusog ang Ginoo mo'y magahatag kanato sa kusog nga atong gikinahanglan sa atong kinabuhi. Matud pa sa usa ka instruktor makaigsunan sa Navy SEAL sa diyang maglangoy sila kauban kulo ang mga iho diya sa dagat. Kung muabot ang panahon nga atakihon sila sa iho, dili kuno sila muluhag og dili mudagan. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Atakihon na kitag ito'y kabad na kitag dagan. Sa dang mo atake kuno ang iho. Kinalang kuno stable ka. Mupundo ka. Og imong bantayan ang iyang simod. Og sa diyang mo aksyon sa paak nimo. Matud pa niya sa tanan nimong kusog ug hunat. Sumbaga ang kanang ilong. Sa ilong ba na? Simod sa iho. Sa diyang maigo kuno na sa imong kinumo. Mabati niyang kasakit. Ang iho musutoy pagdagan og di na gyud mubalik pag-atake nimo. Pero mo talikod gani ka. Maunay paboritong way sa iho sa pag-atake. Mo talikod dali kay kang sigbangon. Mo rin ang muingon ng instructor nga ang iho delikado. Ang atong hunahuna maoy delikado. Amen. Kay kung ang hunahuna muingong pildi na, di nataganahan mo lihok, di nataganahan mo padayon. Amen. Everybody say praise the Lord. Mao na ang tanang paagi sa unahuna o kaluyahon sa unahuna o kaluyahon sa lawas. Ilang ginakuha aron mahimo silang successful nga mga sundalo kung asa sila ipahiluna. Mga Kristohanon, ang atong una-una kilala si Kristo, mo'y maghari ni Ana. Ang pagtuo nato sa Dios, amen, mo'y mabutang diha ni Ana. Nga kung moabot ang mga challenge sa kinabuhi, dili dahil tadali-dali nga mo talikod ug mobiya sa iglesia nga gipahiluna ta sa Dios. Mubati dahil tag kaluyahon, mubati tag mga discouragement ug musibog ta. Apan kung dili atong ikangker ang atong una-una ug atong ignore ni ako kay mo padayon ko sa akong pag-alagad sa Ginoo. Moabot pa ng mga kapilian, moabot pa ng mga balatian, moabot pa ng mga sirkumstansya nga wala na ko isipa sa akong kinabuhi. Apan I am decided, I am persuaded nga mupadayon ko sa unahan kay dunay Diyos nga nagtanaw sa akong kinabuhi. Everybody say praise the Lord. Ayaw paglingi. Amen. Praise God. Daghan pata overcome mga igsoon. Duha pa lang katuig kining maong buluhaton. Daghan pa kayo ang atong bugnuunon dinhing dapita. Daghan pa ang atong i-conquer. Ang Diyos nagitag mga katauhan nga decided mga tao, amen, praise God, nga malipayon, nga mutabang, mupaluyo sa buluhaton. Nga moingon ako, pastor, mupaluyo ko sa buluhaton. Ako mutabang ko sa buluhaton. Ako musuporta ko sa buluhaton. Ako mupadayon ko para sa akong pamilya, para sa akong kaliwatan, ug para sa buluhaton. Mupadayon ko sa pagbuhat sa kaubuton sa Diyos. Magkinabuhi ko para sa Ginoo. Akong iset apart ang akong kinabuhi. Nibiyaan ako ang kalibutan. Talikdan ako ang kailayan. Akong iba akong buhaton ang kaubuton sa Diyos sa akong kinabuhi. Ug kung muabot man ang mga kalistanan, ibutang sa una-huna, ayaw pag-una-huna nga muundang ka. Amen. Amen. Padayon. Amen. Amen. Matod pa, quitters never win. Amen. O ang mananaog, dili gid na sila mo quit. Everybody say praise the Lord.
Everybody say praise God. Kaya dili man tanang panahon nga kanunay naata sa babaw. Dunay panahon murag maghinuktok ta, maluya ta. Moabot ang mga negatibo, moabot ang mga sulsul sa talinga. Apan usa lang ang atong gulitan. Padayon, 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 padayon. Everybody say praise the Lord. Hantod sa pagbalik sa Ginoo. Padayon, padayon, padayon. Mudaghan man ang maglingkod dire pero padayon. Dili kay mudaghan ang maglingkod dire mawala ang imong naong. Padayon mga igsoon. Sunod anniversary magkita gyapon ta. Sunod pang buluaton makita gyapon ta. Sunod pa magkatuigan magkita gyapon ta kundi pa mobalik ang Dios. Imen kay ang atong piliyon nga magpadayon ta antod sa pagbalik sa Ginoo. Wala nay rason nga mobalik pa. Wala nay rason nga motalikod pa. Wala sa atong una-una nga moatas pa. Ang atong nahanapilin mao ang pagpadayon sa buluaton sa Ginoo mga igsoon. Palakpakan nato ang atong Dios, atong simbahon nato ang atong Ginoo. Amen. Praise God, praise God. I-kondisyon daan ang imong una-una. I-posisyon daan ang imong una-una. I-kondisyon o i-posisyon sa dapit sa pagpadayon. Padayon, padayon. Amen. Everybody say praise the Lord. Ug hunong na ta sa pagtanaw sa kinabuhi sa uban. Ay sing tanaw sa kinabuhi sa uban. Ang imong kinabuhi mo'y tanawa ug ang imong Dios. Kaya kung mo tanaw ka sa imong tapad, maluya ka. Pero dito ka mo tanaw sa atong magbubuhat, makabaton kag kusog. Everybody say praise the Lord. Pasagdi sila. Amen. Paningkamot sa imong kaugalingon. Padayon guniti ang Dios. Ayaw tuguti mga igsuon. Amen. Hallelujah nga mabot ang panahon nga mawala ka, ayaw iposisyon ang imong kaugalingon diha sa pagpadayon. Ako usa ko ka tao, ang akong pamilya ang akong kaugalingon matud pa ni praise God ni husmi mga igsoon. Ako akong panimalay mga lagad mi sa Dios. Ako akong panimalay mga lagad mi sa Dios. Kung dautan man ninyo ang pagalagad sa Dios, ako akong panimalay mga lagad mi sa Ginoo. Walay landong sa pagbiya, walay landong sa pagtalaw, walay landong sa pagatras. Apan naa kanamo ang pagpadayon, paglaotay sa among pagtuo, hantod makita namo ang himaya sa among Dios. Everybody say praise the Lord. Hantod sa pagbalik sa akong Ginoo, magpadayon ako. Dili nako ibagting ang bagtingan sa kapildihan. Apan padayon nako tukawon ang presensya sa Dios. Pinaagi sa akong mga pagdahing, pinaagi sa akong magpagpasalamat, pinaagi sa akong mga testimony, pinaagi sa mga kadaugan, pinaagi sa kalipay sa pag-alagad sa Dios. Mao kini mga butang nga akong ipadako diha sa iglesia sa Dios. Ang mga kaayo sa Ginoo, nagbalatian ko, giayo ko sa Dios. Praise the Lord. Doon ako'y problema gisulbat sa Dios. Praise the Lord. Doon ako'y mga panginahanglan gitagbo sa Ginoo. Praise the Lord. Doon ay makakuyaw ni abot ka nako, apan gipadalipdan ako sa Dios. Praise God. Pagkadalaygon sa Dios, mao kini ang mga pulunga nga atong ipahari sa atong kinabuhi. Ang pagkamaayo sa Dios mo'y atong padakon sa atong kinabuhi mga igsoon. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of God. Ug walay panahon sa pag-surrender, pagtalikod. Amen. Apan naa sa kanunay, sa pag-abante padayon alang sa kaymayaan sa Dios. Hantod makita nato ang atong manunobos. Pagapalindog kita ning taknaa sa kabuntagon mga igsoon. Glory to the name of the Lord. Hallelujah, hallelujah. Always remember, moabot kag bisan unsa nga sitwasyon sa kinabuhi. Amen, praise God. Na amay mo tabang ug wala. Unsa man ang imong sitwasyon karon, always remember nga kining pagpangalagan walay dapit sa pag-atras, walay dapit sa pag-surrender, walay dapit sa pagbagting sa bagtingan nga nagpasabot nga ako mo surrender na. Apan sa hilom padayon, likuna ang imong pagtuo, igsuon, iposisyon ang imong unahuna sa winning side. Ipadayon ang imong pagpangalagad. Unsa man ang imong speed, padayon mga igsuon.
Ayaw lang tawa ang uban nga paspas o sa mga speed. Padayon sa imong kaugalingon. Kanunay pangayong tabang sa Dios, pangamuyo sa Ginoo. Lord, tabangi ko nga makalahutay ko ang akong pamilya, Lord. Tabangi ang akong panimalay, ang akong tibok baday at timadaw Dios. Hallelujah. O God, magpatugbaw ako og mga tingog sa kadaugan. Akong ipataas ang imong pangalan, Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Uspo na ako sa pag-ingon. Kung gusto ka magpabilin sa tiilan sa Diyos, kinalangin mo nga bil bukas sa mga pagdaig sa Diyos. Imong abrihan ang pagsinggit sa pagkamaayo sa Diyos. Imong daigod mag-imot ang kasama sa panimalay sa Diyos. Ang Diyos nagsugo ka na to. Let everything that hath breath praise ye the Lord. Kung may ginawa ka, kinahanglan magpasinungog ka sa imong Ginoo. Kung may kinabuhi ka, pasinungki siya. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Sige mga igsuon ko, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige daig ka ang atong Ginoo, praise God, magadaig ta sa Dios. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Amen, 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 amen. That's right. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Sige mga igsoon. Hallelujah. Sige nula ang Ginoo. Pinagi si mo ang pagtaig mo ang pagsimba. In the name of Jesus. Kinabuhi taway siguro. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Yes. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Kung ipapili mo kayo mga igsunan, nagkalipay niya sa Ginoo. Sige mga kaigsunan. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Mga pulong sa Diyos, mga igsuon, nagtandog sa matag kasing-kasing nga niya karon din. Hallelujah. Samtang aduna pa'y kinabuhi, ayaw sayang ihigala igsuon ko. Ialagan mo ang imong kinabuhi karon. Eh wala ka nang kabaloon sa inaasong ba. Itandog sa Ginoo ang imong pagpati dinitak na. Hallelujah, hallelujah. Sige mga kaigsuonan ko, unangay panahon o maulang kini ang panahon sa imong pagsalyok ko, pagsurrender sa Ginoo. Ayaw na paabuta ang ugma, higalang igsuon ko. Kaya ang ugma, kapakyasan.
Dios nga iyang gipadala karon. Amen, para magwali ka nato. Praise God. Nakakuha bag mga mensahe ang tanan? Amen. Tanan kuno nga napanalanginan sa pulong sa Ginoo, palakpak ang kamot. Thank you Lord. Thank you Lord. Hallelujah. Makapanlingkod sa among tanan mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Sa kadako nga pagpasalamat nato sa alagad sa Dios sa iyang pagmantala sa mga pulong sa Ginoo alang kanatong tanan. Kini mga igsuon ko, usbo nako pagtandog kini. Praise God sa atong hunahunaw katong kasing-kasing. Basin unya sa atong kaugalingon burag kumpiyansa ra kayo ta. No? Kumpiyansa ra kayo ta pero wala ta kabalo nga ugma di ay kita na puy mo panaw. Amen ba? O mo na mensahe sa alagad sa Ginoo karon. Ta kabalo. Bata tigulang, no? Batanon, wala may gipili ng kamatayon. Muna nga alakan si kayo ang tao mga igsuon kung abtag kamatayon nga wala ka pangalagad sa Ginoo. No, alakan si kayo nga no. Kay mo paingon magod sa impierno ang atong mga kalag. Pero bulahan kadtong mga tao nga nakamata. Bulahan ang mga taong nakapamalandong. Praise God. Nga naa di ay kaluwasan, naa di ay paglaom ang atong kinabuhi. Abi ninyo kining mga tao sarado pang hunahuna. Kanang sarado pag gid ang hunahuna bitaw. Walay lain una-unaon kundi pagtagbaw lang sa kaugalingon. Amen. Makakaon lang, makasudan lang adlaw-adlaw, makasinina lang okay na ang tanan. Ingana man na. Kundi harapon taman lagi ang hunahuna. Pero sa diyang nakadungog ka sa pulong sa Ginoo, basta mga kaigsuunan, ang mga pulong sa Ginoo may mag-abli sa ato nga diha mo sugod ang atong pagtuo. Ayaw lang gyud sayanga pag moabot na nimo ang pagtuo tungod kay nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Praise God. Desisyon ni ng mga lagad ka sa Ginoo samtang naapay kinabuhi. Praise God. So, salamat kay Pastor Roel Culiado sa timely kay nga message. Praise God para kanamong tanan labi na sa taga Barangay Balubo nga niya karon gimahal mo sa Dios. Amen. Nganong gimahal mo sa Dios? Naapay katuyuan ang Dios nga luwason mong tanan. Kutob sa mga tao ning dapita basta mutuo pa sa Ginoo, mutuo siyang pulong naapay kahigayunan kaluwasan sa inyong kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Samtang tawagon natos Pastor Harlon de Gili atong District Secretary mga igsoon to lead us in the word of prayer. At tulay pahibalo sa tanan mga igsoon ang atong team serve God above all else. Amen. Wala ilain natong alagaran, wala ilain natong sundon, wala ilain mga igsoon natong simbahon sa atong kinabuhi. Ang atong Ginoong Dios nga wala ilain siya si Jesus Christ. Kaila ba mo ni Jesus Christ? Si Jesucristo mao sa kaniadto karon ug ang umaabot. Tanan mo ingon amen. Samtang moduol ang atong district secretary mga igsoon, nindot kayo ang mensahe sir. Nadumduman lang nako sa Israel karon sa matag tingog sa kanabitang ilang sirin. Pag mutingog na sa ilang dako kay nga gubat nga nahitabo hantod karon pamahuman. Pag mutingog na ang sirin sa ilang nasod, muadto na dayon sila sa dapit nga diin safety sila. No? So ang ilang paminahon ang tingog, ang sirin. Safety sila. Ang katong tingog nagpasabot nga nay mo abot nga mga rocket, mga mupatay sila, mga missile. So pag makadungog na sila, tago na dayon sila. To sila sa ilang mga taguanan nga safety mga igsuon. So karon mga igsuon ko sa na-relate karon sa pulong sa Dios. Kining nadunggan nato sirin pud ni sa atong kinabuhi. Wa ka kabalo basin ugma na aksidente. Wa ka kabalo sunod semana na ay kamatay nga mahitabo. Nadunggan nimo ang pulong sa Ginoo nya imo lang gibaliwala. Diba? So, timely kay nga message mga igsoon. Hinaot ang tanan karon dili magkumpiyansa. Pangalagad na mog Dios samtang aduna pay kahigay. Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Everybody shout praise the Lord. Yatag sa atong Pastor Harlon de Gili mga igsoon. Praise the Lord. Before ko mga hatod sa mga pagpangamuyo, pag-ampun sa Ginoo.
gibati na ako mga kaigsunan nga mo i-share gamay ang puwin mga kaigsunan alang sa atong kinabuhing pag-alagad sa Ginoo. Ang Biblia nga man nagaingon nga suklin ninyo ang yawa og siya mo karitil sa pagdalagan gikan kaninyo. Bisan kinsa nato basta mo suko lang sa yawa. Ang yawa mo'y nagmugna nining kadaot sa tanan. Ang tanan kadaot nato yawa mo'y nagmugna niya na. Pero kung musukol ta sa yawa, mubarog lang ta sa atubangan mo mangayo tagtabang sa Ginoo, ang atong kaaway dili na magpulos kay dili siya magmadaogon. Hallelujah. Sama sa gisulti sa alagad sa Ginoo nga nagwali karon, nakarelate ko sa iho. Tinuod na magkaigsunan. Pag ang shark sa dagat mubati ka kag kahadlok, pildi na gika. Kahadlok pa lang. Kay wa may mohadlok mo atubang. Ang tanan mahadlok mudagan man, mutalikod. So muna'y piborito sa iho kung mutalikod ka. Ingon sila nga og ang imo kunong lapalapa puti makitaan sa iho muna'y dalion, dili. Ang imong pagtalikod muna'y iyang dalion. Kanang iho sa dagat basta mo atubang lang ka, di pa ka mo away, mo atubang pa ka, may kataha na siya. Tungod sa antipara palang daan. Kanang ito atong gamiton sa dagat nga antipara, mo atubangon nimo na siya. Adunay kataha ni ana, dili na magmudrits og dasmag nimo. Pag mudasmag na siya, atubang gyud. Atubang gyud, ayaw gyud pagtalikod kay mutalikod ka pildi na kasigurado. So mo ni nga alang kanatong tanan makaigsunan nangalagad ka Ginoo o karon nagapati ka sa pulong sa Ginoo. Ayaw pagtalikod sa imong problema. Ayaw pagtalikod sa bisan unsang kasakit sa kinabuhi. Atubanga kanunay ang tanan, isalig ang tanan sa Ginoo, kay ang atong kadaugan naagyod sa Ginoo, mga kaigsunan. Hallelujah. Atong iduko ang atong mga ulo magpagamuyo ta. Hallelujah. Hallelujah. O Dios na makagagahom sa tanan, dalaygon ka sa walay katapusan. Namong nabati Ginoo ang mga mensahe sa imong mga pulong karon. Puno sa mga pagtulunan o alang sa among kinabuhi nga diin wala nay luna Ginoo sa pag-atras pa sa among pagpangalagad o wala nay panahon sa pagbalik pa sa kalibutan. Mopadayon kami Ginoo sa among lakaw padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Nagaampong nagapangamuyo ko amahan bisan pa sa mga pulong karon nga among napatalinghugan. Tuguting agad tumapulong nga magatuhop sa among kasing-kasing ug magdalagbunga diha sa imong atubangan. Panalangin o Dios ang iglesia sa balubo karon nga dili lamang kung karon ra ang makita ang kadaghanon. Multiply, pilo-piloa Ginoo ang makatawhan dinhi nga anaa mag-alagad kanimo o Dios. Hallelujah. Lord, ang kahimayaan imo man, ang tanan Ginoong kontrol anaa kanimo. Ani ang among kinabuhi Lord nangandoy nga ikaw Ginoo mga kontrolar nini. Tuguti o Dios nga bisan pa sa katawhan dinhi nga dapit labi na sa nagpatalinghog sa mga pulong, agaka sila o Ginoo, hatagi silang panahon o Dios sa ilang kinabuhi. Ang tanan nag-alagad liguna sila amahan nga wa na tay panahon sa pag-atras pa, wala na panahon sa pagsibog pa. Mupadayon kami sa pag-alagad nga matinud-anon diha kanimo. Panalangin ni kining ilang Thanksgiving karon Ginoo. Panalangin ni Ginoo kining ilang ginahimo karon. Bisan pa ang tanan naghago, bisan pa ang tanan nagsuporta, itugot o Dios nga magabalik ka kadto kanila sa mga pilo-pilo nga mga panalangin. Ang tanan bisita karon Lord, panalangini sila o Dios. Ang tanan nga niya karon din hitugot o Dios nga ikaw maghatag pagkadlik-on ug kadasig sa ilang matag usa ka kasing-kasing. Dalaygon ka, dalaygon ka, dalaygon ka. Mga paghimaya, mga pagpasalamat kanimo lamang ug gitugyan namo ang tanan sa imong gamhanan nga pangalan Ginoong Hesukristo. Amen o amen. Praise the Lord. Salamat kayo, sir. Amen. Og nintak na ang mga igsuon samtang maglingkod mo. Lingkod lang mo kay pahaluna na ay mag-serve sa